lang hilin eh. Sa tanan, dagat, unang adlaw. Salamat guys, sponsor. This time na ito lang naman na nagata. Ang global ni magdahong maghapon nga makarani ko. Kaya wala ginawin tayo ito naman dito sa one doon sa para sa isang mother-in-law. Sila po mga tanggi nga may lalaki. Kaya may gagaw kapon. Kaya yun ang pulo na inanano ay sa pasensya na mo. Suri na mo, sister-in-law. Karon. Nagrangan na po ko, bro. Parang sarap po din na iningan eh. Anak na rin niabot. Gusto mong tanan. Tanan-tanan. Labilan niya sa Paris. Siri Ulrich. Siri Ulrich. Lawas sa Lawas. Ayo oras emilo to hanggang mo sinan di hadapit oras emilo at nakasantalaw si Monica yan nagbas din niyo. Sinaa dyan. Ikaw ang sinaa. Saan na? Mama. Ikaw ako'y sabing. Wala mada. Sama na. Wala di sa tulungan makit eh. Wala kayo sa amin. Isa tuloy mo ko hamil ka. Ha? Masa mana? Tara ka eh. Ha?
may muli. Yes. Pamuntay na ang kamuti. Pamuntay lo tago ang kamuti. Kami ato na. Doman. Balik ikuran dagat. Saan ni dyan? Sana? Zoom na. Zoom? Ako to day puno ni. Pagkaon na. Pinagdagaan. Niapas na silo. Ha? Kuya kunik be. Pura. Ako libat na asa. Alas in. Muni ka di man siguro ni makaon. Kanino ingani? Kaningani ba? Pero kanini siguro ni? Di ni. Kanina ingani noon mo na ibat pisut. Ilag ko. Mabito ni ibat pisut. Kana di ni. Kanina ngani na. Ano dyan? Kani kay ba ko mo na ibat pisut puro kana di na. Dyan, yun na buhay sila nagsunod bilang sa road. Diyan na! Morning, day! Morning mo diha! Oh! Luko na imong pants! Dali! Good morning! Kay mulai kami, si Aliana, John Mark, Rodelisa, Inim. Salamat ninyong tanan, ito kong gibakwit, Danis Anda. Nakasin sila. Asaran mo? Mo dyan? Taga na? Talas na. Ito ay dagbas kasi sila dyan. Nanon siguro lagi. Ilan naman lang hindi pamulit. Nakatanaw itong bagyo. Kaya mo na. O pala nyo pa yung lagay niya. Tak, ino po ko ininit. Mamainit sa mi. Diyan na po may balik. Diyan na may mga ligo na may unja. Mag-swimsuit ka, day? Tagdaan, nag-swimsuit si Aliana? Ino, magraba ka swimsuit? Oo, inas mo magraba ka. Puta na.
Kinsak maligo na yun. Kinsa magkuan, moabot ang dagat dani kay hinas pa man. Dagat na rin na yun. Ngaligo mabot ng dagat kay to pag lago. Maligo po. Abot ng dagat na yun. Mangwan sa ta. Labi na yun. Kay sa oras sa uli. Mamahaw sa mi, si Aliana. Mamahaw sa kay isa pa may maligo kay hindi ka pag dagat, dani naman daw na. Ana. Mga to mga dagat kay to man hunas. Napataligo na yun. Hunas. May pagsilit sa adlaw. Inanos mga mirig wag na yun. Ayaw lagi mo mamira pilapil. Na yun. Manong. Ayaw lagi na malungo ba lagi na. Na. Rong timing si Aliana pod. Pag ani Bulang ka mo na yun. Parang bulong-bulong ng kamot. Mato ni Iza. TikTok ko no. TikTok. Mainit sa Aliana. Balik namin sa kaligo. Sebenarnya salamat sa sponsor. I love you. Tamong bayang gibakwitan. I love you, day. Mainit sa Aliana. Bakwit sa mig duha ka gabi. Ayaw. Balik namin sa kay maligo mi. Manog pamahaw. Namas among bayi nga binakwit. Dito, bakwit bitaw mi kalijot. Duha ka room. Hindi kabot. Tagasaman mo. Asa ka pa ito gininit? Sana na nga baso? Tagpila man. Tagpila man ilang baso. Ang kwarto? Bisan di ka katunong. Lingkod na kay mga pasta kay maligo na tangza. Pag sinanay-nawag ni mo, di man kami istorya. I love you, day. Maligo na. Mainit na kay maligo na ta. Maligo na yun. Sige na, babay na kay mamahaw na. Ito sa Merita. Asa na pud mo? May tagkaon. Ano sa mga ipangbiling mo sinilas? Gawa nila. Kung nila mga malit og sudan, sunod ko na sila. Kuyog ko, kuyog ko, kuyog ko. Nadagyanan na. Halaim na yagyanan na. Mas hindi mo abot og merkado. Lago pagliguan, ang sila ta maligo. Abi nagdawagan sa amin, nakita am din nagan sa amin. Ko nila asa kanil, di ko kay bawo, basig ngay hagkanan, pagkon ko nila. At ito ito inday ko pinsana dito. Asa man dapat So kami, so bye-bye. Na may bye mi pa doon sa merkado. Oh. Ano ni mo, merkado naman ha? Kuya among tourist guide do. Hala. Ang tourist guide. Ang tao ko nung dagan kay bawa sa agi. Kuya puding. Ay, ako itong tapad. Ay, siya. Ma'am, di ba niyo ka sa Wanda, ma'am? Ang sa bumin dito, nung siya, pero okay naman na. Kaya kung saraman ni ma'am, di ba? Dahil sa ta. Mamay bay mi kay mangita mi. Kulatagan nga sa mahaw. Kay kulatagan. Kay dari mo ko sa nimo. Dito sa stone. Di mo ra magyapon na si iya. Kasi na lagi kuan pud ni nag-overnight pud ni. Dai bula lagi. Overnight pud sila. Suy. Kuasa ko sa Gamay ba? Ginagamihan na. 700 kilo. Labi na yun. Kung mahaw na. Nasa birthday Kita sa tanan kay mag Dahil sa akin, makaw sa kastina si Mimo Kaganilo. Anak. kita sa tanan. Mamahaw. Ano man? Ano sa nete, Emi? Panim. Ilan nete, Emi? Ha? Ilan nete, Emi? Kaso dito pa man. Alas 11 na. Kasi hapon na biyan ni makaligo. Nalayo pa kayo ang dagat. Kami, kay layo pa kayong dagat. Paghuwat, sakto, magpamahaw. Makaligo nami. Salamat kayo. Mahaw sa mi. Bye-bye.